Ang pinakatamis gyud nga panalangin kanang atong kinabuhi na himong panalangin. Kay magunsa man ang abundansya ta sa gitawag natong panalangin, apan ang atong kinabuhi makaangin. Kay sa uban dili ta panalangin. Lahi gyud ning nahimo tang maayong ehemplo sukad nakigrelasyon ta ni Kristo. Kay himuon ta nilang modelo nga muundang na sa pagbuhat og di maayo ug mga lagad na sa Ginoo. Maunay panalangin nga nindot kaayo. Kay kung mutaliwan man ta nining kalibutan, kay mga matay raman gyud tang tanan, lumalabay ra ta diri sa kalibutan. Apan ang nakanindot kung sa atong life daghang na panalanginan, dili gyud ta nila malimtan. Kay bisag dili na ta nila makit-an, ila gyud ang kanunay mainumduman ang atong maayong binuhatan. Ug maunay ligasiya nga kinanindutan. Kana bitong dili na ta nila makita, apan buhi lang gihapon ta sulod sa ilang kasing-kasing o gunahuna. Mabungahong kapunon mga higala. Amping ug ampo lang ta kanunay diha. To God be all the glory.